Makadawat og bonus ang mga empleyado sa Mandaue City Hall subay sa nagsingabot nga kasaulugan sa Charter Day sa syudad sunod buwan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nag-special session kaganihang buntag ang mga sakop sa City Council. Bugtong gituki ang mahitungod sa Charter Day bonus alang sa mga empleyado sa dakbayan. Gipaagi sa proseso ang pagpapasar niini aron ma-release na sa tanang mga empleyado. Sa proposal, 2,400 pesos ang madawat sa barangay health and nutrition workers ug sa mga sakop sa clean and green. 5,000 sa mga job order employees ug 15,000 sa mga regular nga empleyado. Pahalipay sad sa of course kay we also have to acknowledge nga daghan jud tag mga empleyado nga kanang misig sa kalisod ingon ana pero naning kamot nga mo trabaho gyud gihapon and they will give 100% of their service to the Mandawihanon. Pasabot ni Zafra na anda na matag tuig nga mohatag og pahalipay ang dakbayan sa mga empleyado nga nagserbisyo sa syudad. Tinuig na sab ang pondo nga gigahin alang niini. Target karon sa City Hall nga ma-release ang kwarta alang sa ika-53 nga charter anniversary sa Mandaue. Sa ulugon kini, pinaagi sa nagkalain-laing aktibidad karong buwan sa Agosto. That's what we are up to yun, which is why we are having special sessions so that our employees, particularly our job orders and our BNHWs, can receive the said bonus before the Charter Day. Uban ni Rod Prado o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.